Kaila mo putyukan guys. Bis. Mani siya putyukan. Mani namaak sa naong ni James. Maning hubag ug maayo ang naong ni James. Kung makaikot ni siya, mo na siya mamatay. Kay maibot man ang iyahang ikot sa lubot. Amo ni sila namatay kay nakapangikot man ni. Tanawan ninyo ang iyang naong. Nakaila mo sa kisa ni tawhana guys, noon sa napikas naong. Dublikara guys. Ang ipakan sa kanaang kuan guys. Putyukan. Mo na Ang nang guys. Purti paghiwas naong. Ano, pikas na lang niyang mata yung buka. Ipaak mas putyukan. Grabe putyukan, no? Pikot, pikas mata, oy. Sus. Tanawan nyo. Si James, baka na guys. Yan ang isa-isa yung pinakan sa kanang putyukan. Kailan mo putyukan, ang bis nga. Grabe mangikot ba? Habilin man lang ikot sa iyang mata. Kunti pagkakubaga. Napikot yun, napikas yung mata. Natanawan nyo, ang apikas laging mata may nagbuka, apikas wala. Wala ko guys. Grabe. Ang pikas insik. Ang pikas kay Pilipino. Sayang. Wa siguro na sakit guys, iya ra mag-isayaw. Grabe usab ging binuhat sa Ginoo guys, no? Okay. Ang pikas now, dako man jud. Sa sagihagkan mo po na siya sa putyukan. Muna yung exercise yan guys. Bahalag na paakan siya putyukan. Gilingaw-lingaw lang niya ang pinaakan.